og kaulaw sa ako ipagawas aron ato ang sukdon, atong sulayan og hukman dayon. Hala dali na magsugod na ta, ato ang lantawon kung pasado baka imo ang gugma, dako baron og gamay ra. Gugma lamira na sa una, ayaw ka dako man o gamay ra. Kung mangchitluoy lang ka, gugma seryoso ang pilia, pilia ayaw naghilama ka, dako ba o gamay ra. Dako ba gamay ra. Ang tinuod nga gugma wala sa dala, gamay man iya hadako sab ang gugma. Lipayon lang taog palanggaon pa, di jud mabiyaan makontento na ta. Maong higala kani paminawa, sa relasyon susiha sa ang iyang gugma. Kung tinuod ba aron di mabistog magbulag na. Gugma lamira na sa una, ayaw ka dako man o gamay ra. Kung mangchitluoy lang ka,